Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, petsa 31 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Noray B. Ang matod sa hanay sa balita karong orasa. Mga kapulisan sa China nang dakop o gatusan ka mga Kristohanon. Gidakop sa kapulisan sa nasod sa China ang gatusan ka mga Kristohanon sa usa ka house church sa Xinjiang province. Ang nasoing pagsikop kanila na himong epektibo tungod sa reward system nga ginahatag sa gobyerno ngadto sa mga musumbong. Tungod niini, gibawi sa gobyerno ang simbahan o gipuli niini ang mga gamit sa communist ideological education. Kini nga kalihukan kabahin kini sa pamalaod sa nasod tungod kay babag ang tinuang Kristohanon sa communist ideology nga nagdumala sa nasoing nasod sa China.